RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagikaroon, makining usa ka babae nga taga Giholingan City, Negros Oriental. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Rose. Day Rose, ang akong gitabahoan dito sa Cebu ba, nangita og trabahante. Unsa man, ganahan ka mo kuyog nako? Murag nindot na istoryaha, dida. Kigikapoy na ko dinis ato, uy. Unsa man, kursonada ka? Kay di na lang ko mangitaglain. Ikaw na lang akong dadon. Mananghid sa ko nilang papa ug mama, day ha. Cebu gyud. Kalayo god. Mama said, uy, dili mo gud layo ang Cebu, ma. Tabukon lang og loud. Sige na, ma, ha. Muadto ko og Cebu. Mukuyog ko sa kong amiga. Unsa man dong. Ato ning palargahon si Rose sa Cebu. Palagahan ay. Takto mo na si edad. Salamat pa. Ay, pag-amping taon dito, ha? Kuya, ubiyaan ng Cebu. Opa. Unsa man, day? Okay na kasi mo trabaho din, eh? Okay na, day, uy. Kaya ra kinina kong trabaho, ah. Pag binuutan lang gyud, day, ha? Aron magdugay ka din, eh. Day, naabay ng regards nimo. Ha? Kinsa man, day? Kana nagtrabaho sa Atbang, day. Si Edgar. Dugay raman unta ko nga gustong makikila-ila ni mo, Rose. Pero mauwaw lang ko. Ha? Ngano man? Mura man good o strikta ka. Ingon ini raman gud ko. Mura lang na siyang maldita, Gar. Pero buutan na siya, uy. Mao ba? Nga sa ato pa, amiga na ta? Opa. I love you, Rose. Oh, Edgar. Na'y tinuod, Rose. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kay ko ni mo. May chance ka ako? Ako lang sa nang huna-hunaon, Gar, ha? Para na ako, no? Okay man po si Edgar ba? Buutan man. Maayo ka nga ako siyang sugton, day. Kung may gusto sa kaniya, day. Ayaw na napaanto sa ang tao, uy. Sugta na lang. Tinuod, Rose? Imo na kong gisugot? Oh, Gar. Uyav na ta. Salamat kay Rose. Lipay kay ko nga imo kong gisugot. Basta isaad lang pegin ako, Gar, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Makalaong ka, Rose. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon, ug wa nay lain pa. Ha? Manuroy? Oh, manuroy ta. Naglaag lang gud ta. Asa mo sa ito maglaag? Bisan asa lang gud. Pwede ra pod sa mga mall. Oh, sige ba? Maglaag ta. Ay, wapag ko makasuroy din si Cebu, uy. Unsa man? Nalingaw ra ka sa itong laag? Oo, uy. Lingaw ra kaayo ko. Ay, dagan kay nindot ng mga tanan-aon, no? Anya, unsa man? Nalaag pa ta? Ayaw na lang, uy. Mamauli na lang ta kay napabi ako'y duty, ugma. Sige. Mauli na lang ta. Gar, bina ko mamauli na ta. Nanood malagi tayo ng kwarto. Karon na natatawad mamauli, Rose. Kapoy mo ko, Dali na. Pahuay diri. Ha? Higda sa diri. Aron makapahuay ka ba? Dili ko, uy. Dali ko, very good. Mamiraman ka, uy. Rose,
man ka, uy, Edgar, magkakusman ka. Uyab ito ta. Usap-usap ko sa buhaton ni mo. Edgar, Ayaw ka pala ka. Dili ka na ako pasandan. Rose. Edgar. Ha? Nahilabtan ka ni Edgar? Oday, huwag ko makabalibat sa gibuhat na ko. Hala ka, day. Basig mamabtos ka, ha? Nadlok bitaw ko, day, uy. Unsaon na lang kung mamabdos ko. Naabot na gid akong gikadlukan. Wala ko tong hais akong binuwan nga sakit. Kinahanglan nga mahibaw ini si Edgar. Nasa ato pa. Mabdus ka? Sigurado ko nga mabdos ko. Kay dili ko ingon ini. Karon pag ginahitabo nga nadalay ko. Aw, maayo hinoon. Nalipay ka nga na mabdos ko. Oh, syempre. Kay may umaabot na tang anak. Unsay plano nimo? Undan na lang sa mong trabaho. Kay magtipon na lang ta. Ha? Nga naman. Dili ka masugot na magtipon ta? Wa ko'y mahimo. Kinahanglan nga mo sugot ko sa imong gusto. Kay dili mahimo nga matawon ning akong gisabak nga way inuhong amahan. Kadugay ko rin mo nagkabli. Hubog ka? Ginaw na gamay. Gar, nakabantay ko nimo ba? Sukad nga nagkaanak ta. Tigdugay naman ka mauli. Nya, pero may pagyag kang hubog. Nga naman di ay. Sa may problema ni mo? Kung nahibaw pa lang daay ko, ingon ini ka. May pagwa na lang ko musugot nga magtipon ta. Nga naman. Nagmahay ka? Ha? Paulis inyo! Edgar. Di ako kwarta, be. Kaya mo ito ko sa mga barkada. Mag-iinom, eh. Wala ko'y kwarta, uy. Kung sa'yo kwarta? Ay, mandayan akong gihatag di mo, ha? Ako nagipalit og atong konsumo, uy. Nya, gatas pa para sa bata. Bida, eh. Usa man! Muhatag ka, udi! Ha? Edgar, isag pa ko ni mo. Usa man, muhatag ba ka, udi? Ha? Aray! Ayaw, pero akong buhok sakit kayo na. Ay, baka muhatag, ha? Halika, hamuhatag ko ni mo kwarta. Oh, ha? Muhatag, malagi ka! Kita, gagsagsakit sa lawas ka! Dali na ako magkayang kibuhat na Edgar na ako. Mamatay ko kung magpabilin ko ba niya. Muli ko sa amo. Ug dadoon ko nga among anak. Mau din ay ginangatan mo sa Cebu. Opa. O pasaylo ako sa nahitabo na ako pa. Niuli ko din nga may daang bata. Tabihin mo ka na. Itabo naman na. Dili ka hato mo apas ang amahan na ng imong anak. Dili na mahitabo, ma. Kay responsable kay itong tawhana. O kung magpakita man siya na ako, dili lagi ko makig-uli pa niya.
Nakita mi ni Jessie ganiha dito sa ubos. Nangumusta ra ba di ay to nimo? Kinsang Jessie, ma? Nakalimot na ka ni Jessie? Ang imong classmate sa high school ba? Ay, nauli naman gikan sa Manila. Niingon man to siya nga, musuroy siya din eh. Kumusta naman ka, Rose? May anak pero way bana. Ha? Uy, asam na yung amahan na imong anak day? Hinda, akong gibiyaan, uy. Dagmalan kaayo. Ha? Mao ba? Dire pa lang ka na ako. Di gidon ta ka makatilaw kulata. Ulos na gid pagpangga ang imong matagamtaman ako. Jessie. Rose, hapit naman lagi na kada adlaw mag-anhian si Jessie dinis ato. Unsa man, nanguyab na nimo? Wa, mauy. Ganahan lang siya magsuroy-suroy din eh, kay malingaw man siya sa bata. Ay, kon manguyab na nimo, sugta na uy. Kay buutan ra ba ng bataa? Rose, manangid ko nimo nga sa sunod adlaw. Mubalik na ko sa Manila. Mubalik na ka dito? Oh, Rose. Pero, huwag imo kong pugngan. Hindi na ko mubalik ko Manila. O, insabot pang ipasabot, Jess. Mutugan na lang ko ni Mustino, Rose. Sa una pa, ganahan na kay ko nimo sa nag-eskwela pa ta. Jessie. Morning, Tinod, Rose. Mahal ti ka. O hangtod karon, wa pa mawa ang akong gugma diyan nimo. Ug abi nimo nisamot man ni ron nga nakita ti ka nga may anak na ka. Ug way bana nga nagatiman. Oh. Kung natagan lang ko nimo higayon nga higugmaon ka. Andam kong mga mahan sa imong anak. Jessie. At ay gagawin para sa'yo. Ganyan ang alin na pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawirin. Ang ulap may... Nakita na ko na seryoso si Jessie sa iyang tinguha din nako. Hangtod nga gidawat ko ang iyang gugma. Wasap ko magmahay kay buotan si Jessie o giisip niyang tinuod niyang anak ang akong anak. Dinhi na lang ko to o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.